22 anyos nga lalaki gipadakop sa kapuyo tungod kay nang hulga kini nga i-post sa social media ang ilang sex scandal kung dili siya makighilawas pag-usab sa suspect. Kani ang report. Nagtinggagol karon sa detention facility ang 22 anyos nga suspect kinsa kapuyo raw sab sa biktima. Ulahin na ang iyang pagbasol human ma-entrap sa masakop sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa PNP. Mato niya nga igulang sa pagpanghulga ang pagpakauaw niya sa kani partner tungod sa silos kay naa na kuno kunay laing lalaki. Ang suspect, ang amahan sa duha ka mga anak sa biktima. Nag-aaway yan, nagko-conflict nga din mauto, nadala ko sa emosyon, kalagot. Nahulgaan ako siya, nahog, blackmail ba? Meron din tayong SIM card, memory card sa kanya. So possibly, yun ay ang laman nun ay yung photos na tinitreat niya. Giandam na sa kapulisan ang kaso batok sa suspect. Article 282 of the Revised Penal Code, yung threat niya using ICT. This is in relation to Section 6 of Republic Act 1175, yung cybercrime law natin. Secondly, yung Anti-Photo and Video Voyeurism Act or Republic Act 9995 at yung violation sa BAUSI. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.